receiving gifts ang ikatulo. Mao ni problema ron. Kung kabaw lang ka na, nyo kabaw sa pag-apply, na mahurot na imong kwarta. Ako ginasiga hataw gift. O kabalo ba ka nga ang receiving gifts nga atong giisgutan na ni kay everyday? Daily ni. Kanang word of affirmation, kinala everyday yan na madunggan. Kanang physical touch at least 3 times a day. So mas daghan mas maayo, di ba? O nga receiving gifts kay everyday pod. Kung saan na nimo ron? Managuyab din ha. Muhatag lang kada birthday ra. No? Or muhatag lang kung na okasyon. Mansary. So, sa kabuan, kausara ka kaadlaw na kalab niya. Okay, so, application. Para sa mga bata, sa mga anak. Okay, itong baby pa kong mga anak, itong mga 6 months, kutob 2 years old. Di ba, considered pa man nga baby. Everyday magda ko gift. Kaya ang gift magod, dili necessary imong giputos. Ang uban, nagtuo nga ang gift kinalang pinutos. Dili. So atong i-define ang gift. Ang gift is usa ka butang nga wa niya pangayua pero imong gihatag. Di ba? Mabitaw na uban na gift kay surprise, di ba? So ang gift dili kinahanglan pinutos, di ba? So kung mga ginikanan, usually kabantay mo nga nung masuod ang mama sa bata kaysa mga papa. Kay muli ang mama nanay dang pan. Kada uli sa mama na siya dang chocolate, candy. Samtang si papa ini uli way da. Mao na usual. So ang gift kay na kay gihatag niya bisag wa niya pangayuan. So pwede simple snacks. Mas maayo og kuan kanang dili candy permi. So pwede biscuits, pwede chocolates ay lang pud pasubray. Pero everyday. So ikaw lang pagunaw na unsa na ako pag imo pangutan-on kabawon siguro ka unsa na. Basta everyday. Naunsa na nimo sa eskwelahan. No? Ang gifts na mo ana kay usually mapurbre mami kung tanang bata among tagaan no 5 ka. Ako estudyante karon tuiga 47 ka buk nya tagaan ko na gifts na, di ba? So rewards very good coach. Na reward. Unya ang rewards kay mga ginagmay ra nga butang no pwede iguan. Pwede libre ka na ko guys water. Inga na ra. Naagin na. Appeal na siya ang gifts. So, ang gifts dili kinahanglan pinutos og gift wrapper. 'Di ba? Dili kinahanglan mahalon ang gifts. Basta niya kay gihatag niya, ngawa niya pangayua, 'di ba? Kaya ang uban nagtuo man na kada birthday ra mo hatag og gift. So kada birthday ra nimo siya love.